So hello guys, welcome back to our YouTube channel. So today is we gonna be playing the Slenderina the Forest. Basta char. Mag-easy lang sa Tagayas kay di mata pro. We such not a pro. Charas and sa unchud. I have heard rumors that naging saging is kay secret of the forest. I know na nadyo secret ang forest dai. As init lang. Kabalo ko, hala, asa mo ko padulong? Ulo, ka-creepy ba sa ano, like, grabe ka-creepy. Wala, hinayan lang sana to, kay medyo sakit siya sa dalunggan ay. Ah! Over, best. Wala pa to ha. Wala pa to, hala. Kinsa man ang galakaw-lakaw dira. Kinsa na, best? Hello? Unsa to, best? Wala, manday, wala. Uy, nabuang lagi ko ay dapat diri man ko straight. Straight ta diri sa ano. Kay mo ato taning card. Lagi at. Wala bes kinsa nang galakaw-lakaw dai. Wala bes kinsa na siya dai. Hello ti. Oh my gosh, Diyos ko dai ang lula ni Granny dai. Mama magro ning Granny. Yawa. Patot mo managa na. Ayaw ta. Yawa. Wait lang. Diyos ko day, kan tigulang naman tagaing pero nganong paspas makay kamadagan. Wait, tama na puti, nagdugo na kung nawang, tama na. Mao day kay layo na kay Goday. So mabalik ta sa tong way back sa tong giagian. Kinawala naman ang mga barikat. Nangawala naman sila day. Okay? Pero day nagsunsunod pa siya nako pero never mind na lang na siya day nato siya pansinon. No, kaya atong focus man karon kay maka-escape. Diba? Diba as you can see na yung mama day. Itong mama, unsa man to yung tong lola. Ambot na lang jud day unsa to day. Granit kasi lag forest no kay hayag pa man. Forest gani na. Tamati. Hala wala koy ano. Like is this like is this Tagalog? Unsa man ideng galakaw-lakaw diri day? Unsa naman taon ka day ay? Okay, kalma lang. Kalma lang muna tayo day. Like, kay murag na jud ko na I heard something jud ay. Wait lang bi. La asa may entrance sa balayat eh. Ay tara, we found the entrance. Ay, wow. Wait lang. Sirado pod natin no kay makasulod tong tigulang. Okay. Mistake kasi diri na. Just ko nimo day. Ay wow, pasabo. Yeva. Tingnan mo magpakurat man ka sa Slenderina. Pwede sa ayaw sa karon Slenderina. Kaya wala pa ako kahunat. Magpakurat sa... Ay, ara. Ay, so okay guys. Akong goal day karon kay... Lead na ko og 7k para ma-open ako ning... Kani, murag lungon dirite na. Amot unsa sulod aning basin mystery box siguro niti. So, as you can see na wala naman siya mga any boxes sa Wait lang. Wala na may mga boxes. Misti lagi na siya. Ay, halap. Palabi lagi ka day ay. Diyos ko day ha. Bago pa taga-start day pero imong Calvario vest. Na para bang nagagadaan ka talaga sa sarili mo. Dira ba ka gwapa Slenderina, maot kag nahuwang you're such ugly. Dili ka mag jump scared bayot. Mamati kay kaday. Okay, dirita sa next station which is kaning dako na ano day. I think Balay Japonese siya. Ay, oh yes. Ay, wow. Love it. Mansion. Ay, milyones na siya ba? Adza, unsa, yawa, unsa na, day? Call? Manirado pa. Yawa na wala siya, bis. Call? Yawa, Slenderina, ayoko na, di na ako madula. Slenderina, dili magpalabi ka aniyag, day. Naignan lang kag tsakahanin ko, anak ha. Slenderina? Gibati po kag kaanyag day. Desig pangurat day kimaot kay kabes. Ay, try lang gwapa bita sa Slenderina day. Slenderina. No, sa may code ani magtagna pa ko. Hala di man ko manghuhula ti. Try lang OE day. Mangita ta ba yun? Wait lang. Bes ayop aratay key finally. Okay, sinay konti na key. Sinay key dirite. Yawa lagi ko day. Yawa ba? Puta. Kalma. Di tama. Halo na yang mama best. Wait lang ti. Di layo pa kay purpose. Ayo sa panggukod karon.
Uy, ti. Uy, layo pa kayong purpose, ti. Uy. Diyos ko, day, kagwapa ba? Di mo mudagan, day. Mura dyan ka nang ango-ango. Okay, di na ito napansin nun, day. Nevermind na siya, day. Because such as mga predator, diri day silang forest. Dili na dapat ginaano. Halati, kung dili bita ka mo unlag ko nako, ti, kay mura gadala ra ba kog kaning crowbar diri, ti, kay basi hapak ko nimo ni ron. Okay, unsa ni day CR butangan na magud ni kabayo. Ah, hilas. Ako'y kabayo dire. Diyos ko Slendrina, kung ako ang kabayo dire day, unsa man ka day? Ikaw ang i-atch dire. Okay. Ay, wow. Ay. Ah, kabalo na ko ti unsaon, nunid na mo day mag-K. K, ara. Nunid na ang ano K atong asdong asyawa ka bes. Sorry Lord, pasaylo ako Lord. Sadyang mangurat lang sila Lord. Lord, sorry Lord. Like hindi ko talaga kinakayat eh. Okay. Kalma. Kalma lang ta. Inhale. Exhale. Char. Okay. Balik ta diri sa iyang balay na beautiful house. Uy, manirado lagi ka ay kaway batasan. Kaway. Ay! Asa man ang taas diri? Ayun sa pangurat Slendrina. Hello, Zay? Ay, di man ni mao. Mao ba ni? Ay, di mao day, dili mao day. Kahinay ba ni mo dagan? Oy, unsa man ni day, wali. Ay, mao di ay. Hindi kay mo dagan bes na para bang ano. Like mo ring mayatch ta. Kaya basta magtagbo mo ito yung mama dari day na maglakaw-lakaw day. Iyang mama day, uy, Cheval. Cheval ka bes. Diyos ko. Ah! Ay! Puta. Diyos ko, unsa man to day. Nimbalik na ko diri. Mo, dato ta sa ano. Ay, dili. Diri, balik ta sa ano. Ay, dili. Di magtagbo na po min siya. Di pamati lagi ni Slendrina. Ay, medyo ka gwapa, day. Paduol dili kay sagpaon ta kag crowbar. Mamalik ta, day. Dugo na akong nang Slendrina ha. Madaot akong rejob. Okay. Dili ta mo lingit sa back. Kaya murag na siya, day. Murag ma-surprise. Arat. Kaya giatay man iyang langgam. Oy, pa-agent lagi ni ay. Hulo. Wow. Di mangurat, ma'am. Mangurat nga ni kano ka ng gwapa ka, day. Because I'm here to open this mystery box. Unsaon jud. Unsaon jud ang mystery box. Oh, tulo na lang ko lang Slendrina, mabuang nakakaron. Munang ihatag na ang kay dira. Ay, nakakita ko sa posted day. Ay, wait lang, murag. That I think na walay gate diri. Hala, Diyos ko, Lord, kani iyang mama jud best. Uy, nasige sulo diri. Agoy, agaray. Ipamati, binigkaanyag iyang mama, day. Hoy, ti. Layo pa makayang senior. Hala, Diyos ko, day. Hoy, ti, wala pa jud dawat karon ti. Anang city. Char, unsaon jud. Kiday. Ipamati, kaanyag, best. Bisa diabetic na, best. Diabetic na ang iyang mother niya maglakalakaw pa jud. Uy, dapat mag-beauty rest ka. Ay, char, wala pa na kay beauty rest. Kay house arrest man ang nasa imo. Ay, sound jud. Take a house arrest, ti. Magpagaling ka muna dyan para lami imong jogging. Okay? Aran, anat pa. O, duha na lang. Hala, magukod jud siya, hala. Diyos ko, gibatig ka anyag. Lagi ka kagakod na ko lagi, no? Kay kuan man ko, bes. Tigulang na ka, day. Magukod-gukod pa Japon ka na ako. Okay, feel ko wala na siya. Wala na siya, guys. Wala na siya. Nana siya sa kuan, far away. Siyempre, wala na may katingog-tingog, no? Malamang wala na jud siya. Kita yun. Sa pa may next. What is gani? Ay, hala. Kani, day. Ano itong ano, day? Ay, day. Ay, tara, day. Tara. Trangki. Adza. Ano sa may naadiriti? Ay! Wakman. Kasi wala na ako naadtuan. Akong wala naadtuan kay kani.
Okay, ay sa tumoy. Kani og kaning sa taas. Okay, diri daw tayo straight. Straight lang ta diri. Okay. Straight lang ta. Ay, bato man din ito eh. Taguanan man din pag mag-anyar. Chares. Char lang. Diri, B. Uy, unsa to, bes? Ning singgit yang mother. Ano siya, tabang. Tabang! Akong persilana nawala. Okay. Okay, nanata sa yang valayday. Ay, wait lang namarag niya. Ay, Ed. Ay, wow, pasabog. Trapal-trapal yung atake, ay. Ay, shit! Ay, dili. Huy, kuan ni. Dili, kuan ni siya. Hala, code. Code ni Day. I think diri ang last. Manang pahawa, Day. Okay, ato sa ning wala yung mama. Bigi, atay lagi ning mama, ay. Sunod. Hoy, ali, Day, tigo lang. Dire, dire ha. Ana man kunin mo na diri magpila ang mga senior, ngano pila man ka sa mga dalaga. Pilingon pug ka ay, di nakadalaga ha. Okay, guys, so such as mag-lesson tatong kuan Day katong basta unsa to Day. Record na to the record. Adik mao to. Wala yawa lagi ni Slenderina ay. Hulo, di siya muhawa bes sa mga pi pa kadira Day. Agoy, mga pi. Bagay na ba ka sa Miss Universe? Yung mga kontra mga alien. Ay, di siya muhawa. Ay. Basta ako nadunggan kay 9, 10. About, say next. Magrubing-rubing ra lagi siya dira ay. Kuya makagisweldoan dira Day para maglakaw-lakaw. Pag rest adto ma'am. Okay. Five. Pista. Waday mo. Kiss man ka na ko Day. Uy, kabastos. Bali mo. 5, 3, 7, 9. Ambot, unsa. Ilista ba na? Wait lang, ilista pa guro na ko guys. Kajot lang. Kay, hina kay kuan. Memory skill best. Parang na-amnesia akesh na. Basta unsa to. 5. Na, uy. Diyos ko. Lain po kay siya bayot. Uy, kay. Na. Wait lang. Balik. Hala bes, hawas sa. Diyos ko Day. I know this is the last part pero panghawa mo dira. Kaya wala may karapatan. Nawala na lang ko oh. Anjud mo light ha. Hala, garobing-robing kajut lang guys. Perfect. Okay. Wait lang, yung mama. Hala, kita jud ang tigulang sa ako pamati lagi ka ay. Just ko Lord. Unsa makatigulang ka ay. Pero ali diri Day sa kakuan. Uy, runner ko sa una ma'am. Unsa man masukol ka? Abi pa lang magpapildi ko. Char. Uy, abi pa lang magpapildi ko ning tigulangan eh. Tigulang ra kahinya kay kamudagan. Magpalaban ka na imong anak na mangurat. Wayot. Ay! Pasnaya ka talaga. Bastos ra ba kay imong anak kay mo halok? Ew. Tayawa. Na, unsa man ni oy. Wait lang. Okay. Dapat ka na din namin magkita. Tara. Okay, diri. Diri ta mo agi. Ay. Wala po. Diyos ko, Slenderina. Tara. Okay. Yawa ka Day, hawa Day. Diyos ko. Okay. 5, 3, 7. Bugo. 5, 3, 7, 9. Balik daw. Hala, Diyos ko, di siya mahawa. Balik. Sakto, perfect. Guys, perfect. 5, 3, 7, 9. Okay. So, mato na tayo sa katong balay na dako, guys. Which is na dito ang kuan katong weapon.
Basta kung siya dahil. Basta unsa to siya ana lang ana. Gulaban. Diba? Murag kani man gurong balaya oh, murag kani man guro to murag mao jud ni siya nay. Okay. Okay, hapit na ta guys. Hapit na tayo guys sa atong kuan destination. Ay, destination. Okay. Unta dili man makita tong tsaka na kuan ni tigulang na maglakaw-lakaw. Pamati ra ba to kaanyag? Murag mao jud ni, that I think mao ni na balay. Daw, let me see. Ay, ay murag yes, mao ni guys. Slendrina, dili mangurat karon Slendrina. Ara. Okay, let's. Okay. 5. Ay, sakto. 3. 5, 3, 7. 9. Okay. Diba? So, guys, oh my gosh. Hey, yo. Yo. Ano to? Nainti ko lang din na best. Yung mama, bye. Asa man to gihaya ang tong kuan. Ay, idiri-diri. Hala mo, ato ang tigulang. Hoy, magkig-celebrate mo. Unya na mo pag-celebrate. Ara dayo. Parang abnormal. Uunahan na kita, ti. Uunahan na kita sa mga plano mo. Since dili may magkita, dili ko mo shortcut. Ay, diri. Which is, uunahan na kita sa yung mga binabalak. Okay. Ako, si Lily Cruz. Char lang. Hala, huy, hala. Ano mag-una-una makagsulod bait? Hala, main character yarn? Pilang main character ka ay? Pamati ka ha? Hala, pa main character man daw siya bayot. Hala, pa feeling main character man daw ma'am. Agaray. Dili ta magpa main character bayot. Kaya dili man ka epa. Ara, tara. Hawa na! Ay! Yawa! Aray! Ouch! Hawa na ta guys. Yes, diba? It's very easy na kaya guys. Which is nalampos na ko siya and one trial. Pero uy, katsaka ba niyag na uy. Ay! Okay ra to siya, dahil siya hadlok og mata kay white man, di pa siyang katong lakaw-lakaw na tigulang, nagapula lang ang mata, napaslendrina, nakulag tulo.